mga higala. Kininausab si Mr. A uban ni Kuya Jerel maghatag na patag bagong sugilanon nga atong giuluhan og gugma ang nagpaluyo. Sa atong pagsugod, sundan nato ang duha ka binuhat nga tawgon lang nato sa pangalan Marie Chris ug Jumel sa atong pagsugod. Hi, Marie Chris. Hi, Jumel. Dili ka busy. Dili man, yun naman. Mula agta sa ila ni Manang Marilyn kay mangayo ta og mangga ba? Mangga? Oo. Sure. Dili masuko imong mama og papa? Nga nang masuko man sila. Nga. Mayroon man kahangato ang pag-adto. Hinoon pero base niya masuko sila kung anong dugay kang maulion niya. Sige lang. Di na sila masuko. Akong bahala. Sige. Sige. Mga to na ta dito ha. Tana. Nata dire. Murag wa man diya si Manang Marilyn siguro milakaw eh. Naaguro oy. Hoy, sa inyong tuyo na ko daw. Mura maglaki si Manang Marilyn og dingog, no? Ay, pasensya lang ninyo akong tingog dong ha. Kay, sa ako man nga, nakaibaw na ba mo nga, kuan ko, gay. Kanang G-E-Y ba? G-E-Y, gay. Gay day ka? Adili day gay. Nang? Kay ba ko, mangayaw mo sa kong mangga, no? Oo, mangayaw mi sa mangga nga imong tanom, dili sa imong mangga. Kahibaw lagi siya nga mga tag mangga, no? Mo lagi siya gamhanon. Oy, nakadungog na ba ko sa imong gisulti, Inday? Naaw. Sa ganito pangalan, Inday? Wala ko gisulti. Nang, kuwande akong ngalan. Marie Chris. Sige Marie na. Chris de la Torre. Dila, Torre. De la Torre. De la Torre. Sige, dali mo kay. Ako tong giandam ang mangga para ninyo. Salamat. Marina, Oy. wa pa mo mauli ang atong anak? Wala pa. Tuod, no? Kaganina pang alas 5 ang buhi sa eskwelahan apan ganun karon wa pa mauli ang atong anak. Siguro. Time paragod. Usay time pa. Susiha ko dito ang atong anak. Kay murag na-aksyon na kong kabalakad, ha? Dako na si Marie Chris, dili na dapat nimo pa nang bantayan. Kay dili naman na bata. Apan bisan pa, sa karong panahon na daghanang mga nahitabo nga dili maayo. Mao akong hunahuna maglatagaw. Murag kag. Ikaw na lang siguro ilakaw. Sabad, pagkuyog lang sa tong driver nga si Punyong. Punyong! Sir, at your service. Punyong! Ma'am. Adto ta sa eskwelahan nilang Marie Chris. Drivanti ka, ma'am? Ayaw ako ang drive, ang sakyanan. Sige, ma'am. Dali, ma'am. Sige na, kadaghan ni mo yaw-yaw. Sige, ma'am. At looking at my side. Nalingaw ka ba sa nang magpanuroy? Lingaw kay ko, oy. Niya naman dito sa inyo. Merry Chris. I love you.
Bahala na og anak ka og adunahan. Oh, Ang importante na ako nga mahal ti ka. ha? Di man ko na mag-mother ang anak sa dato og pobre. Basta ang importante diha, naghinig og maanay. Sige na. Sige na maglagi kag tutok na ako. Labay naong ako. Lamay naong. Nay naong Naway sa- hugaw. Sige na. Kay basig masuko na imong mama o papa. Sulod na sa inyong gate. Sige na ha. Bye-bye. Sige bye. Alis ako. Tuwa na siya. Kung sama lang unta ko nila kaadunahan, siguro hagbayra nga ako nang ipakaslan si Marie Chris. Marie Chris. Bayo ka naabot ka na, anak. Asa ka Oo, pa. magikan? Nisuri lang may sa among mga classmate. Asa di si mama? Tagita ni mo ang imong inahan. Nangita. Bago lang kong nanawag. Di na Wa ko kuno ka bata dito sa pa. eskwelahan. Di na ko bata ang pangitaon. Pero unta nagpahibaw ka kung asa ka Naibuot mulakaw. ako. Kadyo tara man ko ang pamuan panuroy. Kadiyot ba nimo ning alas 8 sa kagabihon? Baba ba ni saktong tinggawa sa eskwelahan, Marie Chris? Ha? Sorry pa nga ako nakapahibaw ninyo kaya akong cellphone lubat. Sige. Kaon na dito. O sige pa, salamat ha. Kaon sa akong banana Q. Nay. Ni anak ko, Nay. Nanay Istakya. Nanay istakya. Uy, Nay, sa may ato. nibisita lang ko din hinay. Sa may ato dong. Unsay ba ti unsa nga nahigugma, Nay? Ginoo ko nganong ako maimong gipangutan na bahin ni Oh. Ana. Basig nahigugma ka sa una sa imong bananay niya. Okay. Ma-share na ko ba? Ang ako manggugog makanon ay dong. Sa una sa mga mayor de edad minor de kanon ay magod mapakiyas in down. Ako man gani mo ay makaluluoy, Nay, kay Nganong makaluluoy man ka nga hitsuraan man sab ka. duha pa lang ko katuig dihang nawa ang akong ginikanan. Luya good name mo dong. Mao nga Sa ato pa di ay wala na di ay kay ginikanan. ang ako pagpaningkamot na lang ron mo ay nagpa-eskwela na ako, Nay. Kinsa may nagpa-eskwela sab nimo. Si Ma'am Marjorie, Nay. Ang akong amo sa subdivision nga nanay mo tang sa Villa Quistana. Oy, swerte pagani ka dong kay na nagpa-eskwela nimo. Mao na naikuane pukos sa imong hunahuna. Kay once nga makahuman ka sa imong pag-eskwela, nana kay ipagsigarbo sa imuhang tinguha, sa imuhang panguyaban. Dili ba? Salamat kayo sa mga advice, Nay, ha. Kung gitanong ginan ako sa kung huna-huna, Nay. Salamat kayo. Sige dong, way sa pa yan. Oh, nakairis ka na. Muadto na ka sa eskwelahan, anak. Opa, madun ako.
Aw samad. Ipahatod ti ka sa tong driver. Dili lang. Ganahan ko mag-inusara. Oh. Mo ba? Oh, salamat na lang pa. Sige, aris ako pa ha. Bye. Langit ang bationg kalipay sa duha, Jomel o Mary Chris og mag-abot na sila sa eskwelahan sa matag adlaw sa klase. Inspirasyon sa matag usa ang ilang gugma aron makaabot sa ilang gipangandoy nga kalampusan. Pobre lang tinuod si Jomel apan naa kaniya ang pagpursigi aron lang matuman ang iyang mga damgo ug mapamatud-an sa usa ka tawo nga may iyang gimahal nga wa siya magpabaya bisan pa man sa kapobrehon nga iyang nahiaguman. Sa laing bahin nakigistorya kini sa iyang hinigugma nga si Mary Grace. Naglibog man ko sa una ko pag nagsulti ni mga akong gustong isulti. Labay nakahapahasol sa imong huna-huna. Jomel? Gusto Uy. na ako nga muadto ko sa inyo. Kaya ba ka nga mga istrikto nga ako mga ginikanan? Dili na ko naigsapayan. Importante na ako nga mapakita na ko nila nga seryoso ko nimo. Ikaw tugutan ti ka sa pag-adto pero ako lang ipaypaw nimo nga andam na ako unsay isulti or reaksyon sa akong mga ginikanan. Ayaw ka balaka. Pero ayaw bayag palayo na ako kung oras nga moingon ang imong mami ug daddy o imong mama ug papa nga pabuwagan ko ha. Dili ka na mahimo. Karon ni nagpauli na to mukuyog ko sa inyo. Kaya gusto kong makikatubang sa imong ginikanan. Aron dili na ta magtago-tago pa. Aron gawas no na ta nga mag-abot. Kikapoy ko nga magsige na nagtago. Maglikay nga makita na sa mga kaila sa imong amahan or sa imong mama. Kaya basi pa lang isumbong nila o paundangon niyo kasi mo pag-eskwela. Okay. Sige. Eh, ma'am. May kuyog di ka, ma'am. Nakikuyog. Gwapo, laki, ma'am. Gwapo. Si Sir. Masay pangalan mo, Sir? Ilang pag-sir na ako. Boseng, ang dapat nga atong tagunog, Sir, katong mga dato. Aw! Adi, oy, kay gwapo gud ka. Muragod kag si Kuan, Mark Bautista. Pasensya ka na, Jomel. Chismoso kini kani nga mong driver. Di gid ko chismoso, ma'am. Chismosa. Ay, sunod naman dito kay. Dali na ta na, sumanod na Nagpaabot ta. na to nimo si Sir Kuan, Sir Vicente. Ari sa Minoy. Oh, iha. Di ka
na di ay. Oh. Og naa si Jomel, ang akong uyab ni kuyog nako pa. Imo, uyab? Oh. Jomel, si Papa. Mayong gabi, sir. O unsay na kayo sa gabi, ha? Unsa ka? Manager ka sa bangko? Ang imong ginikanan, dunay lapad nga asyenda? Ang imong lolo ug lola, dunay mga barko nga nagdagan? Pa. Ayaw pagsulti ni Ah. Ana. Sir, gusto lang ko nga magkigatubang ninyo aron dili sa gayo lain nga magsigira mig-abot ni Marie Chris nga wala ka makahibaw. Tuod gusto na kong ipurma lang ang mga relasyon ninyo. Usa ka pobre, kung usa man lang ka pobre pareha nimo. Ang mabana sa akong anak, mas mayo pagpabilin siyang daga hangtod siyang kamatayon. Pa. Dili ko musuot ni Ana. Oh. Maubaday ka na ibasihanan sa tinuod nga gugma, sir? Ang kwarta ubahan di so sa katao? Og sikin sa kagabutubag na niya. Doon na kabay ka pa si Garbo? Pwet! Pobre! Baguwang ka lang sa lapok. Pauli ko ka sa kagikan. Sugod karon, ayaw na pagpakita sa akong anak. Nakasabot! Di ka na mahimo. Ayaw kong supaka, Marie Chris. Hindi ka Dili gusto ka nga na mahimo. pahunungon ka na mo sa... Dili ka na mahimo. Sir, Magkagawas ka na og di ka na pwedeng mubalik pa din sabog pa ni May. nakasabot ka. Pa. Lainagod ninyo. Ayaw kong supa ka, Marie Chris. Tungod ang imong kaayuhan ang akong gilantaw, anak. Kaayuhan? Unsa ang kaayuhan? Asa man ang kaayuhan ni Ana? Walay kaayuhan. Ug inyo raman kong gitangtangan sa akong kalipay. Basta, di ko musugot na mamahimong kamo. Putla ninyo ka ng inyong relasyon. Og labaw na kong dili masugot. Nga inyo ka ng buhaton. Sige. Og dili ka musugot na kami ni mismo sa imong ginikanan. Kaming ginikanan nimo mao'y mupahunong nimo sa imong pag-eskwela. Og gikan karon, dadon ka na namo sa Amerika og didto ka pa dayon pag-eskwela. Pa. Wa ka na mahimo, Marie Chris. Ako ang masunod tungod ako ang amahan. Ingon di ay ini ang padulungan sa akong gugma. Habi kay pobre lang ko. Inganiyon lang ko. Masamag ko. Tasayop Diyos ko. Ganong dili man ko madawat. Kinahanglan pa di ay kadaghan kong bahandi aron lang. Aron lang ikong baon. Ma'am, nakita na ba ako ang milakaw si Inday Marie Chris, ma'am? Asa man siya paingon ko na? Kanay wa ko masayod, ma'am. Ha? Ako ang tatong basahon ang niyang tiilog asa mo lakaw. Wa ba mong lakaw man lagkalit mo? Pura naman ang imong binuang. Wani mo gipangutana og asa siya paingon. Ako gibangutana, ma'am, pero naghilak man to nga milakaw. Naghilak? O ni ari man gud ang boyfriend, ma'am, yang boyfriend.
Ngano di ay gikasaban niya siya siyang amahan? How? Di man kamong mga dato, ma'am. Di man gud mo makadawat sa pareha namong mga naglakaw lang sa yuta, ma'am. Kamu kay naglakawan mas langit. Ayaw kong sultihin ni Ana, ha? Ay, usara ka ka-driver. Ay, sorry, ma'am. Pero, ambot, ma'am. Asa tubuan to si ma'am, oy? Asa kahapado nga akong anak. Tana. Apaso na to siya. Kasi tana, ma'am. Apaso na to siya. Aw, ikaw akong driver, ma'am. Ang salakyan, boyset. Ganumianhi ka pa man. Basig masuko ang imong amahan. Bahala sila masuko. Di man na sila imong ikauban. Ako man. Anong imong pamanahon-ahonaon? Kanang di na ako ganahan o dili ko masugot. Ang ilang kong pagbutan sa akong gusto. May pasiguro mo kuyog na lang ko nimo. Ayaw. Dili ko gusto Ayaw, nga. ayaw man. Dili day tinuod ang imong gugma. Dili ko gusto nga masuko ang imong ginikanan ako. Abi pa lang nila mapahimuslanon ko say kayo. Jumel, Merry Christmas, mahal ta ka. apan nga namang dili makamusugot sa akong mga plano. Sige lang. Moabot ra gyapon ang panahon nga madawat ko nila. Unya, moabot sa dang panahon nga ila kong ilayo. Magpalayo na minimo. Ilayo ko nila. Saon na lang. Sige lang. Huwaton lang ako ang panahon nga madawat ako nila. Apan ka no sa apa kung ulahin ang tanan. Merry Christmas, manginaot ko nga makasabot ka na ako. Nasayod ko nga, gilantaw lang sa imong ginikanan ang imong maayong ugma. Sige lang. Padayon lang gyapon ang atong panag-abot sa eskwelahan, pero kung moingon ka, mukuyog ka na ako. Dili ko musugot. Tungod dili ko gusto. Kamusamot ang ilang kasuko na ako. Ug labi pa ikaw. Dili ko gusto nga mag-ilaid ka sa kalisod. Uban ako. Ug Jumel, mahal ko ikaw. Dili ko gusto nga matagamtaman pud nimo ang kalisod nga akong natagamtaman karon. Ipadayon ang pag-eskwela. Ayaw ka balaka. Bisan pa man, napatyon ko sa imong amahan kaya magsigit og paduol nimo pero di na ako nagsapayan. Pero ayaw lang jud pagsupaka ang ilang gusto. Ingon ana ko ikaw ka pinangga, Merry Chris. Jumel. Gustong mukuyog ang dalaga ni Jumel. Apan si Jumel nagdumili. Tungod gusto niya nga dili mosamot ang kasuko sa ginikanan sa dalaga ngadto kaniya. Ug labi sa tanan, gusto sa lalaki nga i-prove sa ginikanan ni Merry Chris nga wa siya nag-abusar sa kaayo sa dalaga kundi mas naninguha pa gyud siya o gihimo niyang inspirasyon ang tanan nga nadungog niini sa ginikanan ni Merry Chris. Mipadayon si Jumel sa pag-eskwela ug usa ka adlaw ni ana nasakpan kini nga nag-abot sila sa kantin sa maong eskwelahan ug ang nakasakop ang inahan pagyud mismo ni Merry Chris. Kaon pa. Hindi ko gusto nga mapas mo niya ka. Salamat. Alindot lagi kaon diri. Show ba yan? Gato sir. Lami ba ya? Kumusta naman dahil mo pag-eskwela? Okay ra? Okay raman. Kaluoy sa Ginoo. Okay ra kayo. Ikaw? Okay ra. Nari mong mama padong dire. Mari Chris. Hoy, ikaw lalaki. Di ba giing na naman ka niyang amahan na niya nga dili na mo pwede mag-abot bisan kanos
Nganong nag-abot pa man lagi mo? Ikaw ha? Pwede din na ka makipagkita ni akong anak bisag kanus kay usara ka kapobre. Ma'am, Unsay ma'am? Ay pagtawag-tawag na ako og ma'am ha, kahilas gud nimo. Og ikaw Marie Chris, ngano magtanaw maganako? Ma. Buotan si Jumel. Buotan siya. Ayaw pag-ingon ana. Unsay buotan? Nganong buotan man? Asa may mo nakitaan nga buotan ana? Og ikaw lalaki. Unsa man? Nga magsi makagtanaw nako. pwede ba di ay nga mapugnan ang kasing-kasing, ma'am? Unsay mapugngan? Sabot ni may pasabot. Bisan pa di ay nga dato mo, pobre lang ko. Wala na ba di ay katungod ang akong kasing-kasing nga mahigugma sa imong anak? Unsa ni kadaramahan? Ma'am, ang pagpanguyam na ko sa imong anak, dili aron mag-abusar sa inyong kaadunahan, kundi gugma. Gugma ang nagtudlo, ma'am. Gugma? Or gusto ra jud ka mo ipon sa amo ang mga adunahan? Sige lang, ma'am. Sige lang. Unsay sige lang? Kung maunain yung pagtuo, sige lang. Pero usa lang akong masulti. Mahal na ako ang imong anak, ma'am. Di ka na tinuod. Sugad karon dili na ka pwede makipagkita ani niya ha. Kami ng gatas, darling mo. Di ka na pwede makipagkita ani niya. Og tara na Marie Chris. Manguli na ta. Ikaw lalaki, sugad karon dili na pwede nga makita ta pa mo nga mag-abot mong duha ha. Kasabot? Tanan na Marie Chris. Kailan ko na gid ikaw, hindi na magsipagkita itong lalaking pobre. Pa, Apan gahi ka kay ulo. ayaw mo pagsulti ni Ana. Anong dili mang gusto ni... Wala man may gusto ni Jumel. Nadili man ka mo ang makig-uban niya, ako man. O ganahan kang makigkuyog sa usa ka taong pobre. O kung sa'yo ay pakaon mo, yuta. Wala ka na, dili na ako isapayan kung dato man ta or pobre siya. Basta ang importante diha, naghinigugmaay mi. Og supakon pa gani nimo. Og supakon pa minimo ni mama nimo. Timan ikini Mary Chris. Kalimta namo nga aduna mi anak. Paliraw-liraw man ang kasay mong mata. Nakasabot ka. Nainugod din yung makasulti. Mura man magwala yung mga kasing-kasing. Mura mo wala nag-agi. Sa akong giagian karon. Utok ang gamita, anak. Utok. Tanawa mi karon. Kay puro may mga adunahan nga nagminyo ni mama nimo. Tanawa. Haruhay kayo ang imong kinabuhi uban namo. Wala ko nang inanglan inyong kaadunahan. Basta nga akong gikinahanglan karon si Jomel. Nay. Nay. Onsa man, Nay. Kailan ka ni Jumil? kaila kaayo. Onsa may imong toyo atong tawhan na do. Di, kuhan kay,
kinsa di ay ka? Nganong inon anak mang imong naong mura magigaras-garas. Hoy! Hinawayon. Pen. Hinawayon yung tiguangay. O sa imo nakikisulti. Wow, oy. Ihatag ni palihog ni Jomelo. Unsa man ka na do? Suwit. O sa siwit. Suwat di ay, suwat. O suwa. Sige, di ay. Ay, istorya mo pa rin. Paitan ng tigulang na ta do. Kay, di na magkukadong og pag-ayo. Sige. Sige manang, 5 mong dalunggan. Huba ako na rab ako. Aw, huwag hindi ka dungog. Manang, pila ganito kabuk ang dalunggan, madam? Manang. Este, polo. Biyaan natin ka manang, ha? O sige Eh, dong. yan, kung hatagan na ni- Ako na lang ning ito. Nolon yan. Ito no lang na ni Diomel. O, unsa to? Diomel. Unsa, Diomel? O, Sige. sige dong. Lakas ako. May datong tuhana. Mura man tong mga watay ug lobe. Salamat kay nakigabot pa kagyapon ako bisag gidida na kasi mong amahan o ginahan nga makikita na ako. Dili na ako isa pa yan, Jomel. Isa importante kitang duha nagsinabtanay. Mary Chris. Jomel. Hangtod ka no sa ngayon ani ang atong sitwasyon. Wala akong masayon. Ingnan bitaw ti ka sa una. Di opera na bitaw ti ka. Di man ka masugot. Ako lang gihuna-huna ang posibleng mahitabo kung makigkuyog ka na ako. Dili na nimo mahimo ang sa una gusto nimong buhaton kung makiguban ka na ako. Tungod pobre lang gud ko. Usa lang ko ka working student. Wala na ginikanan ug labi sa tanan. Walay bahandi. Dili man ang tanan ko ito'y sabayan. Basta ang importante, malipayon ang tangan ng sinabtanay. Nagkuhan, uban. Ayala ka balaka. Maabot ra gyapon ang panahon. Kung itugot sa kapalaran, nakita gyud. Dili na unya ka magantos sa kapobrehon. Jomel, Isaad na ako na ang saibot ni mo ipasabot. sa pag-abot unya sa hustong panahon. Merry Chris. Naday ko ihatag nimo. Ang saman, di ay na. Niya. Dugay gid na akong gitiguman kay. Gusto na ko nga ihatag na ko din nimo tungod dili ko gusto nga wala tayo handumanan sa atong panaglagyo punpuhon og ipalayo na gid kasi ang ginikanan ako. Ang sama ka na, Jomel. Oh. Dawata. Og ikaw na liablian ang box. Salamat ha. Ato lang na ako ni ablihan sa amo ah. Sige. Ihatod na ti ka kay gabi na ra ba? Sige. Basin niyo pangitaon na sad ko sa akong mga ginikanan. Sige. Diri lang ko ha. Kay dili ko gusto nga makasukan sad ka sa imong mama ug papa. Sige. Ampay sa imong ikaw pagpuli sa ha. amping sa Sige, bye. I love you. Merry Chris.
Sugod lang ato nga gibuwag nato ang lalaking pobre o katong-atong anak. Wala na ko nakabantay nga mag-adtuan pa na diring lalaki ya. Maayo gani kung maong. Ay. Pero doon na po ko nabantayan. Unsa man kana? Mura mag Unsa man kamo nabantayan bitoy? Mura mag- Sa tong anak. puntis ang atong anak. Ha? Oo. Kaya lahi ganda nga ko nabantayan Ay, sa iyang binuang paglawas karon. Ay binaw ang diha bitoy. Bitoy. Aha. Baliti ko no ang atong anak. Kay ikaw may nakahibaw kung unsay bation sa nagabuntis. Ngano nakaingon man ka ana? Tuda to sa kadlaw. Buntag sayo. Nasiplatan ako ang atong anak nga kusog kaayong naglakaw pa dong sa CR. Unya. O dadunggan man to nako nga nagsigit og digwa. Pasig buntis to. Ha? Pastila ning babae na. Oh. Ikaw na bahala niya ha. Kaya baybawaan akong buntis siya. Oo ko. Patyon gid nako tong laki nga. Dili na ko gusto nga mao iyang mabana. Ayaw sad Vicente. Makriminal sad ka. Bahala na magkriminal ko. Bisan pag matuminal. Makriminal ka. Bahala na lang. Ipalayo na lang nato ang atong anak. Ayaw lang ka na buhata nga mo patay ka og tao. Ay bisan tinuod og pobre ra na sila. May kinabuhi ka na. Tuhana. Bisan pagpalito na ko yung kinabuhi. Okay na. Ayaw pag-ingunahan na. Kay ang balaod. Di ka na makabalaod ang imong kwarta. Unsa? Luya man ka kayo. Ambot, wala ako kasabot sa akong gibati. Labad ka kung nga, kasukawon kay ko kanunay. May gani, ambot lang gawin na bantayan ko sa akong mga ginikanan. Ha? Dugay na ni mong di paminaw nga parag luya ka kayo. Marag 1 month na ba nga wala ko giabot sa akong binuwan. Nakahibaw na ba ka nang giingon nilang piti? Testingi ko no kay basi og buntis ka. Ha? You mean buntis? Testingi ko no. May pa siguro dili na lang tamo agi diha. Diretso na siguro ta sa doktor. Kuyugan ti ka sa sentro na. Mayo pa. Gikuyugan ni Jumel sa sentro si Mary Chris. Og dito nahiling kini sa doktor og buntis gyud siya. Sa halip nga mag-uol, ang dalaga nalipay hinuon kini. Tungod sobra pa sa bahandi ang handumanan sa ilang gugma ni Jumel. Apan sa laing bahin, nag-uol ang dalaga kung saon niya paglusot oras nga mahibaw-an kini sa iyang mga ginikanan. Pero si Jumel misaad nga bisan og unsay mahitabo, dili gyud niya pasagdan si Mary Chris tungod og alang-alang sa ilang anak. Malipayon ko nga buntis na ka. Naanaw niya tay anak pero ang problema Ano may problema, anak? nga mahibaw-an kini sa imong ginikanan. Mas na gyud nga ipalayo kanila, di ka na ako.
Siguro, di na siguro na nila mahimo maipalayo ka na ako kay ingon ani naman akong kahimtang. Syaro naman sad. Aha! Nakaraday mo diri pirmi ka abot, ha? Karon nasakpan na ganda mo. Dugay na ko nagsige na lang paniid nimo, Mary Chris. Og tinuod gyud ay ang akong namatikdan nimo. Tungod gikan mismo sa baba aning lalaki ha, nga nadunggan ako nga buntis ka. Pa, Ikaw! Palayo sa akong anak. Hayop ka. Human nga gibuwag tamong duha, mas pagyud hinuon nga imong gipahimuslan ang kabuutan sa akong anak. Sir, pareho na mong gihigugma ang usa ko sa sir. Gihigugma! Kutob karon, ipalayo na nako nimo ang akong anak. Ug dili na nimo siya makita pa. Ug dili pod ko mosugot nga ikaw mamahimong amahan sa iyang gisabak. Usa ka pobre. Way nahot. pa, Sir, ayaw pagsulti ni Ana. Bisan ursaon, siya ang amahan sa akong anak. addam kong pakaslan si Mary Chris, sir. Tugod og alang sa mong anak. Dili ko musugot nga ikaw ang mamahimong bana sa akong anak. Bahala na lang nga magdako ang bata nga way ilhong amahan. Basta kay dili ko musugot nga ang usa ka parehas nimong pobre mo'y mamahimong amahan sa akong apo. Pah! Kaya na kong padakuon ng bata nga wa ka nga iyang amahan. Pa, Lord, tabangi ko ini nga akong gibati karon sa Kalbaryo, Lord. Ikaw na ang bahala na ako. Dili po't mahimo nga akong suklan ang mga gidikanan ni Mary Cristo. Wa ko'y ikasarang. Tulo sa langkok. Usa lang ko kayuta. Ganaghulat kung kanusa ang hamog para namo. Wala na magpakita pa si Mary Chris sa ilang abutanan ni Jomel tungod binantayan kini sa amahan. Samtang si Jomel grabe ang iyang kaguol tungod wa naman kini balita kung kumusta na si Mary Chris. Kay bisan ang mga barkada niini sa ilang eskwelahan wala naman masayod tungod gikuhaan na kini og gadget sa iyang amahan og dili na dali nga makapahibalo sa usa sa iyang mga higala. Samtang milabay ang pila ka adlaw ug bulan, mga nakay na si Mary Chris ug malipayon ang dalaga bisan pa man nga wala sila mag-abot ni Jomel apan nasayod kini nga mahal gyud nila ang usag-usa. Ma'am, ang pahuway lang ka ma'am ha, kay ako pang i-ready ang imong dextrose ma'am, kay you know no, basi niya og mga ka ba, nga i-ready lang ako idaan imong gamit ma'am. odo. Andi, kadiyot sa kay ako kang bipihan ma'am, kung pila na imong dugo ma'am, misaka na ba na sa kalendar, misaka na ba na sa caldering? Unsay sa kalendar, oy, pagdaro. Ay, di pa katawa lang tika, ma'am. Kay, murang nakita man ko na ako nga magulanon ka kaayo. Ayun na, ma'am, yun na.
Kinsa di amahan sa imong baby, ma'am? Nga manugawasay naman ni. Chismoso pa daning doktor da. Umpo po siya lingaw. Wala, uy. Ay, dili ko si sumuso mo. Uy, nangutan na ako ba? Oh, Ba? na mo ko'y amahan ani lahi sad kaayo nga nabuo niya nga way amahan. Aw, o di ay no. Ay nasad nimo oy. Ay, di pero na magoy kasagaran, ma'am, nga. Mabuo ang bata nga. Pag ginana kay wa bay ako nag binuang. Ah, Sige na ate manan ay mohang ate manan o sa mga kakadoktor. Chismoso biyan niya oy. ma'am. Pahuway lang ka din ma'am, ha? Kay musod na to niya ang imong father. Ay, gwapo ra ba imong papa? O, siguro, ma'am. Papasiguro na siya na doktor na bakla pag yun. Ma'am. Siguro, ma'am, no? Pamay nasan ako, ma'am. Sige, magkutib-kutib ang baba, ma'am. Oh, Oy. wala oy. Aw. Malipayon lang ko kay manag-abot na managawas na ang amo ang hinaguan. Hala, no? Ako makahago mo ko, ana, no? Pag minyog bayi para makahago po Ay, ka. daoy. Nga nung magkiminyo magkugbaye nga. Babae, man ko. Kahilos ba ni mga buwan oy. Biyaan sa tika, madam, oy. Oy. Chismoso pa na itong doktora oy. May labi. Ultimo pa dyan pangitaw ng amahan. Kumusta ba ka diri, iha? Okay raman pa. Si mama, Wapa sir to din yang imong inahanon niya. Dili ko gusto nga maghago ka, ha? Kay hapit na ra ba ka mga anak? Mao man gani na rason nga gipatiman natin ka sa atong private doctor aron sa ingon mamonitor kanunay ang among apo. Oh. Nga naman ka? wala pa na lang ko ni Jamel. Hinaot unta. Malipayon sab siya nga. Mugawasay ng among baby. Ayaw naguna-una si Jamil, oy. Kaya bini mo. At isang adlaw, nag-abot mi sa gawas. O, iyang giang ko nako nga, wala na ko na siya gugman nimo. Dili makabuhat ka na ako si Jamel ingon ana pa. Pero niingon na siya. Pa, amahan man ka. Sumalagod sa nagbuntis si mama nako unsa may imong gibati. Oh, kuan. Kanang, Unsay kuan? basta. Di lang ka makaamgon. Tungod kay nagpataas ka sa imuhang garbo. Anak, kung nag-iningon man ko ani, tungod rapod nimo. Tungod dili ko gusto nga matumpawa ka sa kapobrehon. Kapobrehon. Puro lang nakadatuan ang imong yuna-huna. Pero ang akong kalipay wala gud ninyo ihatag ka na ako. Baby Chris. Sumalagod sa nigawas ko sa bakan sa akong inahan. Di ba to man kalipay ang inyong gibati? Ingon ana usab ang gibati ni Jumel. Og inyo unta gitagaan og higayon. Pero gusto niya nga dili barugan ang pagkaamahan sa inyong anak. Tuod kagahapon nag-abot mi. Tinuod ka na? Ug dili siya gusto nga magkita na kuno nimo. Tungod mas maayo na lang kuno nga padayon niya ang pag-eskwela kaysa kita siya nimo. Dili ka na siya makahimo pa tungod kay tong buntis pa ko usa ka buwan malipayon kay siya. Bahala ka ug di ka mo tuo. Basta mao ka na ang tinuod. Diha ka na. Mupuli si mama ni mugbantay din kay napo kay buhaton sa opisina. Tinuod ba ka ang isulti ni Jumel nga to sa akong amahan? Wala ba ka ni nagbinuang? Lainagod niya ug kanus ang nana may anak mausap ang iyang pagbinuang? Dili.
si Mary Chris sa gipanultis sa amahan ini. Sa laing bahin, nakaanak na siya og batang lalaki ang iyang gianak. Maayong pagkaliwat nilang duha ni Jomel ang bata. Samtang miabot si Jomel sa ospital og sa gawas pa lang sa kwarto ni ini ang amahan ni Mary Chris mao'y iyang na istorya. Sir, gusto nta kong mutanaw sa akong anak. Di ba girignad ko na ikaw? Kadili ka na ba kaduol sa akong anak? Bisag ka sa. Pero, sir, amahan ko sa bata, sir. Apan nga nung ganun di man ko libot-ugutan nga makita siya. Bisag makita na lang. Bisag si Mary Chris, dili na gusto kapag kita si mong dagway. Busa palayo din eh. Okay ra ang bata. Ayaw ka balaka. Bisan pa man, og perte akong kasuko di mo, pero dili na ako mahimong ibaliwala ang akong apo. Makabiya ka na. Sir. Mom, yan ang imong anak, mom. Si Baby Michael. Ay, gwapo kay siya, ma'am. Taas og ilong. Laoy. Niwata siyang amahan. Og muda ko na siya, ma'am. Magminyo mi. Binuwang mo nang yung wadok. Oh, Madam Marina. Ang imong apo, gwapo kayo. Laoy. Daoy. Tuod, no? Kagwapo sa akong apo. Lewat good sa iyahang lola. Oh, sayop kayo. Di man gud kamo may naghimo. Ha? Abi nang diha, dok, ha? Abi nuang. Wajog ko nagtiaw-tiaw. Daoy. Gwapo sa akong apo. O, ano sa diyang amahan ani? Nganong wala man lagi diri? Sige, gigusgutan ang amahan, ha? Kaya watoy, kwenta nga pagkaamahan. Hala, uy, bisag ang amahan na lang. Dili gid makakita sa iyang anak. Og nalalaki pa kuno, ako nabutang sa dapit sa amahan. Sa ina nilang mama. Dili gid unta ko mag-ingon ani. Pakita po ninyo ang amahan bisag kadiyot lang, madam, uy. Wapog kay kaluoy, no? Wa ko'y kaluoy atong iyang amahan. Kay dili to namo madawat nga sa maamahan. Kaning among apo. Hala, uy. Ang ikaw, doktora, sig pangutana. Ati man ang imong ati manuonon. Ay, sige, madam. Sorry. Biyaan na tamo, ah. Ay, lain, dagwan. Anak, sige lang nga dili ka makita ni Papa. Moabot ra gyapon ang panahon nga mag-abot, anak. Dili man karon pero sige lang. Sige lang, anak. Bisan pa man nga wala ti ka makugos, nga wala ti ka makita. Apa ni promise na ako nimo. Pinangga ka ni Papa, anak, bisan pa man wala ka niya maghugos. Tuod man, wala gyud nahimo si Jomel, bisan man sa pagduol na lang sa kiliran sa bata. Tungod bantay sirado kini sa iyang apuhan nga sila si Marina ug Vicente. Sa laing bahin, milabay ang tuig og 5 years old na
ang bata nila ni Mary Chris ug Jomel og naka-eskwela na gani kini sa usa ka private school duol sa ilara gihapong lugar. Usa ka adlaw ni ana dunay nakasumbong ni Mary Chris nga usa sa ilang mga barkada nga barkada usab ni Jomel kanhi sa atong pagbalik. Day. May wadlaw, day. Ming adlaw. Uy. Gwapuha si mong anak, day, uy. Lagi. May pagkaliwat sa amano. Lagi, uy. Pero, day, na ba kay balita parte ni Jomel, ugasa na siya? Wala lagi. Kay, ingon siya, ang istorya na magulo sila sa akong amahan nga. Dili na kuno siya mo. Di na siya mga mahan sa akong anak. Nasayop gid ka, day. Lain na gito. Kay, wala namang ko'y balita niya. Sukad tong nanganak ko. Andod karon 5 years na lang si baby. Hala, no? Luya di ay, pero wala may ato. Namang ko ko'y naibawan god kung asa na ron si Jomel. Asa man di ay. Oy, dato na kay siya, day. Manager Manager naman gud siya sa kuan, day. Manager na siya sa kumpanya nga dool red sa atua. Iya gud kiparugan na iya. Nga ganahan gud siya maka human siya pag-eskwela. May noon, asa di siya nagpuyo ron. Kaniwan ako naibaw iday kung asa siya nagpuyo ron. Pero kay baw kag asa siya nag-work karon. Uy. Usa sa mga dagkong kumpanya ang ilang gitrabahoan niya diri, day. Ha? Kwartahan na karon si Jomel. Dili na siya basta-bastang mailhan kay dikot sina. Wala no. Sayang no. Wala man abi nag-abot niya. Mama, gusto na ako magbay ko og jeep. Ha? Mubay ka og jeep no? Magbay ko og jeep, mama. Sige lang. Makabay gihapon ka, anak. Kinsa man akong papa, ma. Ha? Wala lagi na ako nakita akong papa. Makita na ni mo niya, anak. Igabot susto nga panahon. Bata ka pa manggod. Maglisod pa ko pasabot ni mo. Sige lang, be, kay makita na gapon na ni mo. Mailhanan ni mo siya. Nga, estudyante ka sa insakto sa kuan niya panahon. Sige lang, mama. Love man ako, papa. Ha? Bisag wala pa ni mo nakitaan. Nindutan ng bataan, no? Awa. Isa ko lang pa ganyan nakita niyang amahan. Love ko na niya ang papa. Diyan ako sa eskwelahan nga ko din. Nag-eskwela nga akong anak. Naaba ka siya rin, kanang babae nga naghuwat sa gawas. Ugwa ko masayop. Si Mary Grace ka na. Si Mary Grace yun. Akong doolon. Mayong adlaw. Mayong at... Ikaw? Jomel? Wa ka gihapon na usap. Guwa pa ka gihapon hangtod karon. Yun na. Ang bata asa. Napa sa sulod sa room. Wala pa abis sila manggawas. Musta naman di ka? Pobre ra gihapon hangtod karon.
Sa mga kani akong nadunggan sa akong amahan. Mo gani nungdan nga wala na ko ibalita nimo. Kay ingon man ako amahan niya ni adto kuno ka sa ospital. Ngayon kuno ka nga dili na kamo barong sa imuhang pagkaamahan sa akong anak. Dili na tinuod. Ang imong amahan may gusto nga dili na ko moduol ninyo. Ha? Tukod dili ko nun niya gusto nga mudako ang akong anak, ang atong anak nga ako ang ilong amahan. Tuod kay wa ko'y mahatag nga kayuhan sa bata. Sa ato pa di ay. Kung iyong tanan gipanulti na ako, puros rereto baka himo-himo rereto nila. Aron nga, mawadan ako paglao manhani mo. Mao ka na tinod. Huwag ka rin tanan. Gihimo na ko inspirasyon. Wa ko nagpada. Isa akong gibating kasakit niya itong panahon na. Maong karon. Niya. Milampos ko sa akong gipangandoy. Huwag dili na ko mauwaw. Ang kuhaon mo. Mama. Oh, nak. Ay. Bliss ko, Uncle. Unsay mong pangalan, baby boy? Ako, Michael. Daw man ang ayanan nila magkuyog ha. Siguro ko. Pwede papicture ta, papicture? Hala. Kuyog si mama. Dali. Magpapicture ta. Pero, nakahibaw ko nga gigutom ka. Dali. Kuyog ka na ako ha, kamang duhan ni mama ni mo. Kinsa di siya, mama? Ha? Michael, anak, mana siyang imong papa. Oo. Uy, ingon lolo, pobre ako papa. Hugaw sa nina, kika ni dili man lagi. Dili po ba imong papa? Baka akong di si lolo, no? Pobre akong papa. Ikaw di akong papa, sir. Ay, pagaksa ko ni mo, anak. Pagaksa ko sa gikamingawan kong anak. Papa. Oh, naman lagi kay kuyog, anak. Isa ba di mo kuyog, ha? Si Jamel pa. Oh, panganong na ano maputi siya din, eh? Ha? Aroon sa Jamel pa ni bahala. Sir, oras siguro aron. Ako nang pangayon ni mga imong pagtukod nga magpakasal namin ni Mary Chris. O sikil sa kagabo, hangyon ako niya na. Naanabang si Garbo. Ayan na lang inanaan si Papa Lo. Dili man siya pobre. Oh, Michael, iho, pwede biya isa binidhi. Kay bata ka pa, di pa kakasabot kung say sayop o dili. Palayo sa dire. Bayo pa di ang bata, kay ba't tinumanod. Pero ikaw ngayang amahan, gahi o gulo. Giingnan ko na ikaw, kaya dili ko gusto nga mahimong kamo ni Mary Chris. Bisag kanus apa.
Abi nimo sir, believe kay ko sa imong pagtamay nako. Pero bisan pa man niana, wala na ako mahimo nga magdumot ninyo. Tungod kamo ang hinungdan kung anong naabot nako ang dapat akong maabot karon. Unsay buti mong ipasabot? Nakahuman ko sa akong pag-eskwela, sa akong pagpaningkamot, ug inspirasyon ako tanan nimong gipanulti diri nako. Ang imong pagtawag nako nga pobre. Usa lang kayuta nga naghulat sa hamog gagikan sa langit nga kana maukam. Unsay buti mong ipasabot? Miari ko aron natagan sa akong apelyido ang akong anak. Ug magpakasal mi ni Mary Grace. Ug ayaw ka bala ka, sir. Bisan pa man sa tanan nimong gibuhat, wag gyapon ko magdumot nimo. Gikabig ka nako nga akong amahan. Ikaduhang amahan. Tungod ikaw ang amahan sa babae nga may tanan alang nako. Ug kana mao si Mary Grace. Grabe ang kalipay ni Mary Grace nga gibarugan ni Jomel. Ang gisaad ni ini ug abi niya nga kutob lang sa tumoy sa dila ang iyang madunggan sa lalaki. Apan gibarugan gyud kini. Sa atong pagbalik, sundan nato si Jomel ug Mary Grace. Day. Kasal na din ninyo. Sunod si Mana din, no? Wow, inding kitoy na din. Si Inding. Inding kitoy. Sa Inding, ha? Ha, inding na ni kitoy na din. Sa Inding ni Kitoy. Pero, Dahay, binuang ha? Day. Inding Kitoy karon. Bilib ko di. Sir Jomel day, oy. Ano naman? Kay, barugan yun yung mga pagkabulahan sa atong gugma. Aw, ingon ana gid na basta matuod yung pagmahal ang gibati sa usa ka. Lagi, no? Aw. Ikaw kana sa mga magminyo. Awa mo kay medyo ano kay Kana magninang sad ko. Aw. ay lapag ninang dayo kay may gani ka kay maminyo na ako. Jesus, nag-edad naman lang ko 44, pamang ko na minyo. Jesus. Ay, padong madediri si Sir Jomel. Noy, mamalihog niya kog pakuyog ni mo noy ha, kay doon na tayo at tuo niya. Ako lang sa kanan mo, i-drive na to, noy. Aw, abi na ko ikaw kung drive sir. No problem na sir ah. No problem. Han, Unsa man? Ikaw na ka? man na. Maayo. Asa man ang bata? Naa dito sa sud nagduwa. Ihatag na ni sa bata ha. Naning paper bag. O Unsa man kayo sud ani? nasa lang para nimo. Dali, kay ako nang ihatag nimo. Salamat ha. Ako ablihan na. Ako nang itaod sa imong kamot. Abi ang imong kamot. Mamahalon ba yan ni nga singsing? Tuod espesyal ang tao nga akong hatagan ini. Salamat kayo ha. Malipayon kay ko kay abi nako og dili na gyud ta mag-abot pag-usan. Ingon man Apan. usab ko Jomel. Salamat kaayo kay nagpaabot pug kanako. Napaw pa kong magpasalamat nimo kay wala pud ka ni surrender sa tanan ng mga pagsuway.
So sa kalipay ang matag usa Jomel og Mary Chris tungod nakabuot Manila ang kalampusan sa ilang relasyon. Bisan pa man nga daghang babag nga mawang ginikanan ni Mary Chris apan naangkon gihapon nila ang kalipay. Tungod sa pag-antos, pagsakripisyo nila sa usag-usa, naabot gyud ang time nga sila ra gyud gihapon. Og doon na pa sila handumanan tungod naama na ilang bugtong anak nga si Michael. Mga higala diri na sab nato tapuson ang atong sugilanon nga atong gitiguluhan. Nagpaluyo nga gugma. Ang mga nagdala sa artista ni atong sugilanon: Marilo Rapes sa papel sa inahan og ni Mary Chris, Ariel Mar Escaro sa mga characters nga lalaki. Sa pagkakaroon dili na to makauban si DJ Jerel apan manghinaot mi nga nakahatag hapog leksyon ang atong sugilanon nga atong gibuhat karong adlaw. Niya ang DJ nga atong sugilanon. Si DJ A. Lo. Maupay na gabi. Sayop man to sa to. Di Marilo. Sayop. Sayop ang title kuan man to, Gugma ang nagpaluyo. Ikaw gyud. Okay, nalingas sumagod. Loyo ko do. Loyo ko no, loyo. Loyo. Ato kuhaan ko ng advice. Kuhaan na to ko ng advice sa TM. Atiim karon. ATM. So mayong adlaw sa atong tigpaminawan no. Kanang nindot man kang Miss Mary Chris o kang Mr. Jamel. Kay kuan gyud kanang ang ila yung gugma ang nagpatunga sa ilaha no, bisan pa man puno og mga pagsuway kanang gidili ang lalaki sining mga ginikanan sa babae, pero wag gid ni surrender sa ilang duha. Hinuon nag kuan si kaning lalaki, iya jud gi human ang iyang pag-eskwela aron napa siya ipasigarbo sa iyang ugangan magiging. Proven and tested. No? Isa mo tinuon ang iyahang kuan. Yang Tinguha. pagpursige. Pagpursige sa iyang pag-eskwela para puhon dili na siya laiton. Laiton. Tagalog man, no? Tamayon sa iyahang ugangan magiging. Pero bisan mo man nga kwartahan na siya o nakahuman na sa Kristo, mura magdili madawat ni Sir Vicente, no? Oo, kung tawagon nato Sir Bitoy. Oo. Sir Bitoy. Pagkaisig kayong batasan, no? Pero bisan pa man na ay mga nagpaluyo nga mga kuan, sakripisyo, at least niabot jud ang time nga Sila gyud. No? So, good luck sa inyo. Maurad akong kasulti. Nabubulol sa title, nalimot ko. So Gugma ang nagpaluyo ni Ato. gugmay nagpalayo ni Ato. Lagi. No, so sa ngalan ni Kuya Jerel, no, si Kuya A, di ay. Nindot kayo ang story sa wala makarelate. Pasensya lang ug sa makarelate ani. Pero para sa kuha, mayo gid ang gibuhat ni Kuya Jomel, kay bisan pa man nga gibuwag sila sa ginikanan sa bayi, pero iya gihapon giprove nga mahal gyud niya ni, kay bisan pa man sa mga gipangbuhat naninguha siya or gihimo niya inspirasyon ang mga pagtamay niya. Ihahang Di tanawa karon successful na siya nga giatubang ang ginikanan ni
Merry Chris, no? O gi pangayo ang pahanugot nga magpakasal sila, hatagan niya sa apelyido ang niyang bugtong anak. Bugtong kay pa may sunod, no? Nga so, Di ay, kana pre. sa di ay kada amor ato, no? So sa ato ang greetings at TM. Greetings ka nang. Hi sa tanan, nga maminaw ani. Ni Mr. Aurelio, kaya wala man kadiri. Hello. Naot unta nga. Sunod nga higayon, naana ka. So di gayon. Oh. Nga inday ka da nga naghiwa-hiwa og kanang upo. Oy, day ka dang. Alam mo na siya muluto upo, no? Sa lami kay Pero na oy. grabe gito goro ganina yang panguan kay na may mga agaligod. Sagdi ka ng mga agali kay nakita Mora kami tayong greetings sa uban pa diha. murag hailan na lang sa tanan nga makapaminaw ni ini. Taro nga lang inyong paminaw kung comment lang mo. Nindot ba? Oh, o- ang ato rabang usa ka kauban nga kusog kay mo komento kay kuno si lalaki makadaghan na og I love you pero si babae di mo reply. Na gito diha no, mayo nga pagpaminaw og makapaminaw tuon niya si Mr. Oo. John Margelbuela. Aw, common sense naman na kay ang I love you tong babae, ang laki ra man tay makadungog. Oh, di ay. Dilitan nan di ay no. O, di man to tanan. O. Di man to niya isulti diha kay kabalo naman to ang laki. O kung gisa iyang sinisinta. O. Sinisinta. Oo. So sa ila dede ni Kuya Misyo, Kuya Jason, Ate Sale, King Boy, Ate Sita, no, John Bal, Kimberly, as tanan lang mga kauban sa Inimisyo, Jerel Aurelio, Jolie Dante, no? Si Rizal Abanes. Oh, mga blind family, no? No, sa Inimisyo massage og sa uban pa nga mga sektor, no, Si Siktor, oy. no, so mga tuang bagong sugilan nun sad, gugma ang nagpaloyo, instead nga gugma ang nagpaloyo, kuha naman nun. Luyo. Nagpaloyo naman nun ang gugma. Pero sige lang, at least, Sige lang. ibuhat lang ang Na naman na. mas nakaya. Unsay naabot, ana lang. Sa mga Ginaingon nga kung adunay aso, adunay kayo. murag tiban. Murag si Anhing Bird tiban. Sa DI. No? So, daghan kayong salamat, no? Kaya dinasab si DGA, kauban ni ATM. no? So, mayong adlaw ninyong tanan. Sige, mag-adlaw. Unsa ganit tarong adlaw, September 9, 2019, no? Oh, game na to ning tramaha. Monday. Di So, Lunes. Di Monday, Lunes. Mhm. So, dagan Sige. kayong salamat, no? Daghang Bye-bye. salamat ninyong tanan. Babush.